Bay, para magwa diha. Saan na ito pagkahibaw, naitawag wa, tugtog ka lang. Pasig natugra, kinsa may katabang diha. Aba na itong mapangutan na. Anong katabang nga, matungam na dirig. Ipatawag. Palit ko lang itong karong hapon. Ay lang, hinaya lang tugtog. Pero may bawal ginagabay tao. Iya lang kay si Eusebio niya yung maabli niya. Masukura pa na. Oo, kung si Eusebio ang mabli, di ba siya nakusultian? Hindi, mis ka nung maayo ba yun. Ugma lang tayo, balik lang tayo mapuhon. Ay, yaw, karon yun. Kaya ako mang nagsulti si Marlon para masigunda siya. Wa sabi niyong sulti si Sir Marlon. Nga mangayo kag bugay. Wa palagi. Mabitan niya akong tuyo ron. Na ako siyang sultihan para siya makahunghong siyang amahan. Uy, peligro sa diyan na, uy. Ano peligro man? Imo ta itong gisulti si Marlon, aron may baw. Kanar ba yung amahan nga masukura ba na? Siya raw sa silag di sila mohatag. Ako ko na pag-umangkong si Helen good. Bisan pa. Mas maayo magitong naibaw daan si Eusebio. Ano man di ay? O si Sir Marlon may unahon akong sulti. Mahimo man bay. Pero para na ko kuyaw. Peligro, mabalibaran pa ka. Siya raw. Uyuan ko gusto pang sa una ni Sir Marlon. Bisan balagi. Kuyaw lang yapon. Tanga na lang, oy. Balik lang ta ugma. May pa. Ako lang sultian si Eusebio. Akala ka. Dami kay pamati sister kaya nakita din ako akong crush nga si James Ralph. Kaya sa gabi, Unsa man sister? silin ba? Nibaw naman siya nga pamayan siya ugma. O sa may gibati, nalipay siya. Nalipay gutaon. Kato nalipay? Ang naong ato sukad pag Sabado, wa gyud pahiyom. Naguol siya. Uy, kisa may di mag-uol ana ba? Kaming tanan nag-uol. Si Nanay sad. Ang bugtong wa mag-uol, ang akong amahan nga si Densyo. Bitaw no. Siya ramang yung desidido. Maluwas man unta na silang duha ba? Kung magkasinabot lang. Bitaw no. Wa man gyud makabuot sila kaugalingon ay. Sila rin gyud magbuot sa ilang gusto. Mo lang. Unsaon tanga am kayong duha. Kumusugot pa lang silang duha. Aw, sulbad na ilang suliran. Kung sa ba di kasulbaran doy. Palayaso na to sila. Bitaw no. Naaraman di yung tada. Unsaon, mga tanga am sa kayong duha. Si Buni pod, di gusto nga hilabtan sila. Gusto niya nga ipaundayo na lang sa kapalaran. Pastilan, bayaran duha. Pastilan na yun. Sister, si Helen pod, di sa siya musugot. Kay basig mamatay sa tatay. Na, unsaon na lang. Maore na katarungan na. Kagamay, rabiya anak niya, maore na nakababag. Ako yun, ako ba doy? Wa di ko mutuwa ng Sir Marlon nga, tinuuri niyang gugma ni Hilin, uy. Mao gyud. Mahitungod po ni tatay. Di ko mo tuong mamatay na siya kung di magdayon si Sir Marlon o si Helen. Tiguang sige. Ginartista ra gito siya. Anak naon ra bata. Mao na nga itong himuon yun. Nakana si Hilin ug si Buni, mao gi magdayon. Angayan gid sila magdayon. Uy, Oo. Sige, ato na himuon na. Kanang, ato pag-isulti as Buni. Akong istorya si Buni may tungod ana. Kundi ikaw pod, tambagi pod si Hilin, ha? sige. Sige. Munday! Uy. Asa man day? Munday! Uy, Kulbugard. Ay, mas nanay mo? Natuwa ra ba yung gilakaw ko? Mo ba? Tuwa sa inday. Flor! O siya may gihikain niyo nila? Naamoy budbud og sikwati? Nay, kakutoy niya mong tiyan ni Matoy ah. Huwag isud. Namay kapikol. Suway lang ninyong kamuti. Kanara? Naunsa ba ang taon mo?
Nga naa may pamahay karon. Tay! Ito na to, tay na. Dali, tay. Ayaw dali-dali. Kailain na ba ng kinayas ni Eusebio? Mukalit na ba ng panuyo? Ay, anong masuko man sad siyo? Namutan og mamati raman ta didto. Mga to bitaw ta. Pero, di lang tambos ka dito. Mga taba na ba ng Eusebio niya? O kasampaan ka, sus ka, wow! Wow kayo dahil. Kapoy ko yan na. Tay, asa raman sa tana, tay? Anak lang ta silong. Di ta dito sa wanan. Uy, kay... Sus, di na to fail kay pobrita. Mga sosyaw na ba na sila? Mahimog, anak na to sa kusina. Kusina? Ah, di ba anak na ta silong tingali, eh? Kadungog mong yapot ka kung sa ilang panagsultihan. Ay, tay. Sakto man sad na sa kusina, tatay. Basig dagang kay gaon dito, tay. Aw, ato lang ko paninang ko. Ano siya mo ba na, oy? Ambot lang ato niya, tay, oy. Ay na lang to siya paibaw, tay, oy. Kay, sa mo kay stanan. Yan ka ba sa mga Kita-kita na lang adto, tay. Pagdali, tay. Doy, balik ka ragod. Nagit sa kol ha, kay nagtaod ko sleeper di na. Dali lang. Purbida, oy. Nagit sa kol ha. Kamara na po, Paul. Naunsa man mo. Wa man mo maghikutar. Pero tinang gutuyan yung tiyan. Nakahibaw mo nga pamahay man ron. Sa hindi nag-agad ra man guning nanay. Paul, di man gun ka mo mong luto. Yung siya may mahikay niya. Oh. Na may hipon diha, sa gulan na nanay itlog. Unsa pag yun? Na itlog sa gulan na naghipon. Unsa na balik-bali raman na. Unsa may suwaan na ng hipon? Na may bahaw. Nya naasay saging. Oo na good. Ahay. Mga on na tayo hipon to yoy. Kana nung hipon ba nga itlogan, mura nung nagkarinorte. Pero kanang itlog nga butang hipon, katol man ang itlog nga butang hipon ba eh. Ano nas mo day? Kasayog ko ninyo. Bugat Ingon siya, musayo ko namin yan eh. Kay basi niya ko nung nag-iyaw kag baboy. Kay gusto siya mukaw kadubong ilogon god. Asa mo kog baboy do? Kadug ni ka nagwi kog baboy dire. Mag-utan ra man gani may dire subakag usa buwad bulinaw. Kapoy-kapoy lang kada, dugang. Unsa man ang daan mo munday? Kay kami nilay luto para makapamahaw ming matoy kawag kita ni suod among tiyan. Ay sus nanong ni sayo masad mo nga wapang ko kaluto. Daliala ng utan mo dayoy para makapamahaw mi. Unsab gutaw ning pamayha oy. Pagkamingaw biyani, mingaw pa manistirana. Man. Pangatto ba ta? Sa asa? Sa ilahilin. Pero di lang ta magsamo. Maniid lang ta. Kung sa may kapuslanan sa atong pagadto, mangita lang ta kasamo. O gani, di ka mangita kasamo. Dili kalinaw ang imong toyo. Samok. Ikaw kung gusto ka, nga di tayo makasamok, magpuyo na lang ka din eh. Nahibawan ako sa imong tumumon. Gusto ni mo suwayan ang pagbugnaw sa paglantaw nila. Dili gid mahimo. Sayop ka. Ano naman?
ang gipangita nako ang kalinaw, dili ang kagubot. Unya, hay may kalinaw na. Sas, kay bawa manggod ko nga nahigugma kang hilin. Paano unsa pa may lantugian na to, ana? Minsan nung naman ko, na nahigugma kong hilin. Pero unsa pa may mahimo ko? Ang tanan manggod bon, isugyot. May igsuon na hilin. Ang tanan gyud. Ilang gisugyot nga palayason mong duhang hilin. Lagi na mahimo mon. Kagugot ra mahiyagom na ko, ana. Si kagubot. Ang kalinaw bon mo tumaw ra na. Ang importante maghiusa mong hilin. Dili. Bon, magsulti gyud tag maayo bon. Pwede ba mon? Biyaan ko nimo. Gusto ko maginusara. Doon ako'y kalinaw kung maginusara ko. Aliyog lang. Ari, ari, ari. Kunday, tawa pa ba? Tanda na mga pagkaon na kita. Ang araw ito, nauna sa gitong amot ko yung dito. Aw, ikaw kunyaran. Tanang tabot ano. Ay, naman na ako pang sa uno ng munday. Oy, silid. Oy, silid. Oy, Silid. O sige na. Ay, Oh, na. Oh. ang buntag niyo. Oy, may Oy, pagtag. senyor. Wala na lang nyor. Lingkod dili, Lin. Umabot na tika ng asawa. Papa. Papa. Lingkod. Oh. Na, Lingkod dito. ikaw sa niyo. Lingkod mo. Matindog lang ko. Munday, ako na lang ang diretsohon. Kaya nagkasabot na mga yun duha sa ilang kasing-kasing na magkausa sila, o na ni Ayon Midire, aron pagpananghinin mo og kandensyo na ato na sila ipakasal. Aw, nagkasabot naman ng dinsyo nga uyon na lang yana. Nagkasinabdan na naman na sila niyo. O nabing mayo. Oy, hamla itong inasal! Oh, ang inasal. Uy, klaroan ninyo ang palibot nga wala magbinuang ha, i-secure ang area. Gusto ko nga, nindoting nga mo ang pagpamalay. Diba niyo eh? Oh, Bago pag yun ay nahaon. Makuha ko niyo. Padaklin sa nito. Daklin sa na. Na, pangawa mo niya! Plato ninyo. Eh, hamang mga plato, pangawa mo niya! Ito ka supreme! Sige. O si Helen, paano si Helen? O si Unday. Imo. Ikaw na. Sa Imo. Kani, magkahimon kita kumpare, o kumare, ako mo pabuton ni Dinsyo, dire sa atong yuta, agaan na mong G. Sectarias. Ha? Diha, ito ko ng inyong bahay. Sa inyong gusto. Pakapinamong mga traktor o mga para patubigan. Pindot nila. Ha? Mao na akong regalo nyo para pagka kumpare na to. O kumare. Thank you so much. Kauna. Ang tanang mga pagkumangko ni mo, ibong mga anak na wa pa sa eksaktong edad, ato pa eskwelahon. Ikaw mo, duha ni Dinsyo, pangita kung asan nyo gusto pa eskwelahon. Bisan sa Southwestern University pa. Sulti. Ilang buyuan. Nanta ko gamay niya hangyo ni mo nyon. Ay, Bogart, straight to the point. Ano lang ang likoy-likoy. Sulti na ako sa mong tuyong papa. Kuan ba nyor ba kanang mangayot ako gamay pisik mga grasya nyor ba? Mao lagi. Kaya may pasabot ni mo, bugay. Maunta nyor kay pag umangkon min ako si Hili nyor. Ah, paano niya na tayo mag-istorya na, kay Wanas plano na, pangaon niya mo. Kaya na mag-istorya na. Okay, okay. Kaon mo niya. Kaon. Lin, sa imo Lin. Kaon. Bali, silin. Siguro lang akong pangasaunon. Eh, una mo, kaon mo niya. Hinga mo ko ng mahaw. Mga bisita. Sige, oh. Kaon ni Sarah. Ikaw, Mama Munday. Sila niya.